Maayong adlaw sa tanan. Nakabantay ba mo nga mabati ninyo ang kainit sa adlaw bisan wala mo'y gihika? Mahitabo kini tungod sa radiation, usa sa mga nag-unang paagi sa pagbalhin sa kainit sa atmosphere. Sa maong video, among ipasabot ang radiation ug kung giunsa niini pag-apekto ang atong lokal nga palibot. Ang radiation mao ang pagbalhin sa kainit pinaagi sa electromagnetic waves. Dili sama sa conduction o convection, ang radiation dili magkinahanglan og medium. Nagpasabot kini nga ang kainit makabiyahe bisan sa walay sulod nga space. Ang enerhiya nga gikan sa adlaw gitawag og solar radiation. Ug mao kini ang pangunang tinubdan sa kainit sa Earth ug sa iyang atmosphere. Ang radiation mugana pinaagi sa pagbalhin sa enerhiya sa porma nga waves. Kung moabot kini nga mga waves sa surface sa Earth, kini masuyop ug mopahinabo nga mas paspas ang lihok sa mga particles. Ang pagpaspas sa lihok sa mga particles nagpasabot og pagtaas sa kinetic energy nga rason sa mas taas nga temperatura. Ang ubang enerhiya nga nasuyo ipagawas pag-usab sa atmosphere isip kainit. Sa Pilipinas, ang solar radiation pinakakusog kasagaran sa udto. Niining orasa, mas direkta ang igo sa silaw sa adlaw sa yuta. Konkretong kalsada, eskwelahan ug mga ato musuyo og daghang radiant energy. Mao kini ang hinungdan nganong init kaayo paminawon kini mga surface bisan walay lihok ang hangin. Kini nga kainit dili gikan sa paghikap sa adlaw o sa paglihok sa hangin. Gikan gyud kini sa radiation. Ang mga katubigan sama sa mga suba, lanaw ug dagat musuyop usab og solar radiation. Apan, mas hinay mo init ang tubig kaysa yuta. Tungod kay mas daghan kining enerhiya nga maipon. Kining nasuyop nga radiant energy makatabang sa pag-regulate sa temperatura sa duol nga mga lugar ug makapugong sa sobra nga kainit sa adlaw. Sa gabii, wala nay mosulod nga solar radiation. Ipagawas sa Earth ang kainit nga iyang nasuyop sa adlaw balik ngadto sa atmosphere. Maong proseso mao'y hinungdan nganong ang mga lugar nga daghan og building o konkretong surface magpabiling mas init sa gabii. Kining mga materyales hinay nga mopagawas sa natipid nga radiant energy. Importante ang radiation tungod kay mao kini ang sinugdanan sa tanang proseso sa pagpainit sa atmosphere. Kung wala ang radiation gikan sa adlaw, walay enerhiya nga magpadagan sa weather patterns, kausaban sa temperatura o kinabuhi sa Earth. Ang radiation nagkontrol kung pila ka enerhiya ang mosulod o mugawa sa Earth system. Ug mao kana ang tanan bahin sa radiation. Sa sunod nga makadungog mo og heat transfer through electromagnetic waves, ana mao ang radiation.